Novena sa Diyos nung Kaluoy, ikaupat nga adlaw ug chaplet, Bisaya version. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaupat nga adlaw. Karong adlawa, dad-a dinhi kanako ang mga kalag nga walay pagtuo kanako ug wala pa masayod kanako. Naghunahuna usab ako kanila ni adtong panahon sa akong mapait nga pagpasakit ug ang ilang kaugmaon nga pakigbisog naglingaw sa akong kasing-kasing. Ihumong sila sa lawod sa akong kaluoy. Labing mahigugmaon nga Hesus, ikaw ang kalamdag sa tibuok kalibutan. Dawata dinhi sa imong puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing ang mga kalag sa mga walay pagtuo kanimo ug ang wala masayod kanimo. Ipadangat ang mga silaw sa imong grasya, iwagi sila aron sila usab mag-uban kanamo sa pag-isa sa imong kahibulungang kaluoy ug ayaw sila buhii gikan sa puloy-anan nga mao ang labaw nga mahigugmaong kasing-kasing. Walay kinutubang Amahan, ilingi mo ang imong manggiluyong mga mata dinha sa mga kalag nga walay pagtuo sa imong Anak ug ngadto sa wala pay pagtuo kanimo apan anaa sulod sa labaw nga mahigugmaong kasing-kasing ni Hesus. Dad-a sila ngadto sa kalamdag sa imong ebanghelyo. Kining maong mga kalag wala mahibalo kung unsa kadako ang kalipay kung mahigugma kanimo. Tuguti nga sila usab modayeg sa imong kaayo ug sa imong kaluoy nga walay katapusan. Amen. Ang Rosaryo sa Diyos nung Kaluoy. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babayi nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mituo ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang Anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Diyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.